channel, Simple Life and Living. Karon guys ay mag-utang day ko utang binisaya. Gara magsunod ni. Kaya among utanon, amo nang gihiwa-hiwa ang tawag ani kay kandol. Kandol mura siya kalbasan pero kandol siya. Ayan siya. Naghan tayo ng utang. Tapos kabuk among dorot nga among sumabag lubi. Tulok abo ko diyan isunod. Karang lami. Napot ang magbunod. Guys, magbunod sa ako. May gamay buat. Ayan. Kamu aku kau itu dulu. Ini kemana? Tulog ka Paris, ha? Ayun guys, magkagod na day ko. Guys, nahuman na din kong kakod ng kinagod at hanap, puno na. Ayan. Anong guys, magkuha sa kubuan. Kamunggay. Amo lang tanong kamunggay. Ito kamunggay. Kamunggay? Dari, anong tanong? This is it. Ayan, daghan tanong mo. Ayan. Naghan among kamunggay. Labong kaayo. Pikas. Oh, may kamunggay. Ayan siya. Ayan, magkagod na. Ayan. Kaya sumanali ko hagpat og kamunggay. Ya amo sang lamas ba kay sibuyas dahon. Sibuyas dahon na himo siyang Amerikano. Ayan, nga among subakan og sardinas. Baliktad lagi. Ayan. Ang limpihan ng sibuyas. Ako limpyo. Tara, putol-putulon na po ni. Guys, gilunod na day ang kuan. Kandol. Kandol ba ka ng mura? Mana siya kalbasa na. Nga, butang kayo makain pa. Hindi na ba? Ayan. Ito na namog unang tuno. Unang tuno. Utang nampo ang kamunggay.
kay ilunod lang, iunod. Ayan, naunlod ng kamay guys. Ayan, sin. Gamay magic. Sarap po. Ayan. Ukay-ukay. Unang tiga. Nanapod ang butang sibuyas. Dahon. Ang tinapa. Sardinas ba? Ayan. Ukay-ukay. Ay, ano dahil? Tilokon. Ayan na, may sardinas diha ah. Tara. Pabukalong pag-gadyot. Para maluto ang tuno. Ugata. Tara. Lami na eh. Lami ko no. Sarap. Sarap. Magaming asin kay tabang-tabang man. O gamay. Ayan. Tilaw gotro. Pero lami na ko. Oh. Lami. Lami na. Guys, luto na. Ito ng pagngon. Mga o na may paniod to. Okay, bye-bye guys. Dini na lang ko to. Bye-bye. Kung di ka pa nakasubscribe sa akong channel, please subscribe guys. Dini na lang ko to. Bye-bye.